Nakabati og kabalaka ang mga residente sa usa ka subdivision sa Barangay Katalunan, Pequeño, Davao City. Humani dahili ang yuta sa dalan duol sa ilang mga balay. Ani ang report ni Argil Relator. Giharangan na kining dalan sa Block 18 sa Mantha Home Subdivision sa Barangay Katalunan, Pequeño, Davao City. Aron dili na maagian og sakyanan. Kinihuman, midahili ang yuta sa tunga nga parte sa dalan. Ana-ana lang sa dulan duha ka dupa ang gilayon ini sa kabalayan sa lugar. Busa matag karon og unya naga-monitor gayud ang mga residente. Gani napugos na lang kining si Dada Hunto nga tangtangon ang iyang tindahan human na matikdang nibigay ang yutang duol sa ikatukuran ni ini. Gamay pa. Pero ang akong tindahan nahulog ng isa ka poste niya. So ako na lang pagka kinabukasan ako na nangayon ako og assistant sa mga para matanggal na ng akong tindahan. October 25, diha nga matikdan sa mga residente nga dunay pagdahili sa yuta dinhi sa lugar. Apan tungod sa sagunsong pag-ulan, mas dakong parte na ang nidahili hangtod sa karon. Anam-anam matud pa nga nakankan ang yuta. Hinungdan nga nagkadako ang nidahiling parte. Lakip ang mga dagkong punuan sa kahoy. Well, dili halos magtulog nga magkuan jud kay puli-puli og tan-aw kung mahulog ba. Ana ba? Matud pa, gi-inspeksyon na sa CDRMO ang maong lugar. Hinoon, nasayod na ang developer sa kahimtang sa mga residente. Ikadtuan na ni sa engineer sa Samanta. Tapos ang nila kay riprap kuan na lang daw ni nila diri. Ayuhon daw ni nila butangan nila sang mga bakal nga para di lang unahon nila. Inspection man to atong isang adlaw gikuan nagpasa namin. Imiro to kuan naman to gamay ato nagkadako mo lagi nang kuan na mugali ang taga city engineer kay sila ra man siya magkuan na. Kauban si Leo Arcajes sa kamera. Ako si Argil Relator para sa One Mindanao.